Hello, maayong buntag. So karon sa buntag kay malantaw mi og um, Avengers. Tabok mis dalan yati. Aw. Malantaw mig Avengers. Ako ang ating gikan sa Pluto. Atong today is the 26. So bali 2 days na. So after ni malantaw ako isaba sa inyo ang spoilers, ha? No, God! No, God, please, no! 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 So, 11 pa man ang salida. So, malit sa may foods kay panggutom mga vetuk. So, balik kami nga, hulat-hulat lang sa namin sa Century City Mall. Kay, mutala mig pwede ba magdala og food sa cinema. Pati sa kong buhok eh. Okay ra ba? Mutala mig pwede ba magdala og food dito. Ay, we need food. Naman sa third floor? Ito ka ba mo sakit, hindi ka makakaon. Ba? Kirig lang ko. Naku, dili, bula-bula gin. Matod. Sisi lang. Lakasel. Nangangat na sel. Pwede di ay. So, mamalit sa mig pagkaon. Mamalit mi ka ng ano. Mamalit mi og bulad. Mamalit mi inununan. Alo man di ka di. Bago mi mo lantaw. 11 pa man. So, karon ka last G's. Say oras da? 10:52. 10:52 pa. 55? Ang oras na itong movie? 11:30 na pala 30, mga 20 minutes. 20 minutes. Ay, sorry naman. Lamang escalator sa mo, ah. Escalator? Hagdan ra manggol. Say mo. Whopper. Asa? Yun. Yung Whopper meal. Duha man nakabuo. Whopper Junior, manggod tong isa. Di, duha man nakabuo. Aman. Kanang 4 cheese whopper, isa duha. Pareho na sila? Ha? Ayun na lang Whopper meal. 199 o 150 din na yun. Solo din. Oh, pareho naman. Hindi, ang solo ka, wala man na wala man na fries atag Tanawa o. 4 cheese whopper junior. Kanang 199. Ayun na lang Whopper meal. Kaya nga, 199 nga. Yung Whopper meal. Bibili kami ng food. Ngay, katuling pag-uli nimo. Oh, ano na ito? Nakita mo. Nova. Ano, dopo ko iso. Dili ko yun. Dili ka kiatos? Dili. Sabihin mo. Mang Juan. Saan na nga siya? Mang Juan Chicharon. Actually, dili siya. Ano na ka-flavor? Oh, Saan na siya gani? No pork. Special, sukat sili. Sukang pambulo, pampambong. Ano niya? Oh, kaya pala diba? Ito na lang. Ang datang tubig. Yan ka na lang, gamay lang. Gamay ra Ang sanay sa kalitiro. Uy. Gamay ra, uy. Mura? Kaya tagpuan, sige na naman gamay. Ginamo. Para durian na lang. Siyempre, ito di mo di ay. Siguro pa ako ng mornings bagoon. Bagoon, magdala ka dito sa sulod sa Uy! Dalo siya bagoong sa sinian kalain.
Na. Nahanap na lang. Wala man. Tara, uy. Wala, wala. Wala lagi. Pinanili na tama ko na ni. Papadikon, pagkauson juga na ako, papaditon juga na ako. Okay na niya, grabe sa makangat-ngat siguro. Hala ka, nagkapahit na sila. Ganun. Karon sa ano. Sige. Burger King. Okay na. Mau na ko, Bi? Mukaan eh. Na. Hangad! Kaya oras na di ay. 11:08. Kadugay pa eh. Makaw na tas kilid. Oh. 11:30 pa mong 11:08 pa. Sulod na lang ta habang dito sa sulod. Sulod sa sinian tapos ang last na kita mo last credit nga balo ka unsay kitapusan. Wala lami. Bu. Ako amang kuan seats manggod kay kuan manggod naka reserve manggod na siya. Dili pwede sa uban. Dili. O G11. G11, G12. Hmm. Dili ko ni mo nito kay galing ko sa kuan kaliko kasi hindi ko pasabang. Popcorn na lang tao. Popcorn. Ay pata popcorn. Pwede mo na to dili lagi mo pinatuan kuan. Oh. Sige. Unta ka flavor. Ano? Bagoong. Ay, bagoong. Bibili siya ng ano, ng popcorn. Daga na kay mig kaunon sa sulod siniyan ba. Sa 5 cup 3 hours daw. Nabitbit pa siya. Naon na niya. Diyan kami papasok mamaya sa Cinema 4. Ano yun? Yung malaki? Major or Ano ba ang size oh? Ang sizes niya? Ano yun? Major league o minor league? Ang minor na lang. Ay, Flavor po. Yun na po. ba? Hindi ka na mag-performance. Tay. Okay na? Nakamulo pagkaon. Lami? Mainit-init pagka. Lami? Ang gaulat po na sila oh. Movie. Sakit. Hala, wala ta kadalag ano do? Straw. Thank you. Papasok na kami. Bawal ang cellphone. Ano na? Asang ano? 4? Ito. Bawal. So. Hala! Nabotas! So, bawal ang cellphone. So, sunod namin.
Left side. Ay, baka may nagsulod ako. 3 hours later. Ma'am, maraming lantaw. Magsaba ko? Ha? Magsaba ko? Iring. Taba, mag-school na sila. Suko gila sila ba? Itaw, lantaw lang mo tsada man siya. There are, ano lang, worth it. Dugay lang kayo man, 3 hours. Hindi ako itong cheese. 3 hours. 3 hours pa. Kapin. Nagulat mi og na ba siya karitong post credit kay usually sa mga movies na siya murag na ba sinay sunod wala. So mura to. So tsada siya. Thrilling kayo. Kay look ko. Well, anyway, salamat. Manamig lantaw. So, bye-bye. Bye, uy. Bye-bye.